Hello guys, good noon. It's 12 o'clock in the afternoon guys. Manami paniod to ni Inan. Today is Martison guys, Tuesday. Kumusta po kayo dyan? Naniod to na mi guys. Take out rami diri man naniod to sa among gisakan. Nami diri sa state. Asa to ni ding? City State. Asa sunod City State Tower Hotel. Diri gihapon sa Armita. Dora ni sa Lotus. Kanin-kanin guys. Tima-timaon guys ug kutos, gutom na. Si Inan diri oh. Very busy. So, very busy si Inansky. Na busy si Inan. Nagtrabaho. Kumusta yung paniod to guys? Ang sesudaan. Makdoon siya na doko-doko. Kumusta diha guys? Sa inyo. Kumusta po dyan sa inyo? Diri sa Manila guys karon. Ang gihapon wa po dyan ingon nga mo-init. Di pa talaga lumabas si araw na mahabang panahon ba. Kuan lang guys kanang ulan tapos pahinto-hinto ulan, init na naman, hindi naman init na mainit talaga, cloudy lang ba pero at least may liwanag. Kasi may ano pa nga daw may pressure, low pressure. Sino ba yun? Julie, kisa to nga low pressure ni Sudi, musod. Mao lagi. Sana okay lang kayo dyan po lahat. Mag-ingat po kayo guys kasi mahirap na. Lalo na ngayong daghang sigilag ulan, na landslide, baha mga suba, baha ang mga dapin o mga sapa, ayan na ba. Mag-ingat po kayo lahat. Amping ganihan, nagsimba mininan sayo dito sa Nuestra Señora de Guia. Kalimot ko kung ano yung video. Okay ra po dito dapita, wa man po tingon nga gabaha. Ingat po kayo guys. May God bless us all. Kumusta diha sa sa Bohol? Wa ba ka mag 101? God bless everyone. See you on my next vlog.